785 ka mga tinun-an sa City of Naga Central Elementary School ang gipangtudloan sa saktong paglimpyo sa ngipon. Usa kini sa kalihukan sa pagbukas sa National Dental Health Month. Gitudloan ang mga bata sa saktong paglimpyo sa ngipon ug gipanghatagan og dental kits. Si Dr. Ethel Uy, presidente sa Department of Health Association of Dentists ug usa sa mga dentista sa City Health of Naga, miingon nga matag Pebrero gisaulog gyud ang Dental Health Month. Pahinumdum sa publiko sa panginahanglan nga atimanon ang ngipon ug kun unsa kini kaimportante. Matud ni Dr. Uy nga base sa ilang gihimo nga pagsusi sa mga ngipon sa mga bata gikan sa kinder hangtod sa grade 2, 70% niini aduna gyoy diferensya o adunay cavities. Dugang pa ni Uy nga sa tibuok buwan ilang suruyon ang nagkalain-laing eskwelahan sa Naga. Nagpasalamat siya sa Philippine Dental Health Association nga mihatag og ayuda sa dental kits sa syudad sa Naga ug uban pa nga niabag sa ilang kalihukan.